dito gid nato ang nakita ang pipila pa lang to ha actually. For sure napay daghan ato. Nakalitan pa lang gani ito. Kay Nakalitan man ganito. apiki kay schedule day. Maog yun. Oh, nya first time pag yun, no? Mao gani. Oh, na-remember na ako, very nostalgic tong Friday sa dihang nagbanding ang DXDC Radyoman. Yes, day. Mga Radyoman o ang atong mga solid listeners, mga kasama. Na-remember na ko dong ini katubitang panahon sa kaguliyang diri sa atong sibihanan. Di ba maman tong mga musyagit, bisan makinaon sa DXDC gihapon mi. Tatak RMN. Di ba basta salamat kaayo. Kaya ato na silang hinganlan ni kinsa ni sila. Sige daw kay. Naami listahan ni Ako dong una. Si una na to magkakasamang bisita ni atong Bilabang Bernis sa hapon. Yes. Rosalinda Baluloy. Nga taga Barangay Indangan. Kuyawa ni Ma'am Rose. Basta. Salamat kay Ma'am Rose. Unya, syempre dong irin kani. Si Ruby, taga Ruby Street, Ecoland sa Barangay 76A Bukana. Familiar ni siya. Familiar kayo. Ang iyahang pangalan di ay nga tinuod, Lovingly Alicante Digal. Digal. Or mas na ilang Love Skidigs. Kung si Radyoman Joel Pap, tigidigs. Di basta-basta ha. Mga iyahang pinaka-paborito yun nga personality or Radyoman sa DXDC. Wailain ko dili si Radyoman. Idol ganyan day. Doon sa bukog na pagka-idol. Radyoman Don Pulayan. Radyoman Don Pulayan. Basta-basta yun ha. I love you. Ay, sorry. Salamat kayo. Napadaghan. Kinsa pa niya itong mga nato. Gikan ni day, layo pa kay gigikanan. Gani. Gikan sa Davao del Sur. Wow. Di basta-basta ha. Sa Rosan Hagonoy. Tandoy. Taga Purok 4, Balotagay, Hagonoy, Davao del Sur. Ayan. Hi, Ma'am Roseanne. Naminaw ka karon. Nga kahibaw gid mi ana. Gikan dito sa Hagonoy dong irin balhinta sa Rosalina 3 Barangay Balyok. Kay naminaw po lang usa ka retired teacher. Pero naminaw sa DXDC. Nagtrabaho pa lang daw siya as teacher dong irin. Yes, day. Hangtod ron, retired niya siya. Naminaw gihapon si Ma'am Elizabeth Kumiling Kim. Ayan. Mama Beth, may buntag ni mo ma. Good morning Good po. morning. Salamat kay last Friday. Yes, ang ikalima na do day. Yes. Nga bisita na itong Bilabang Friday. Jose Lagria Salinasal. Ay, kanay si Taga sir. Barangay taga Lacson, Barangay Kalinan. Di basta-basta ni. Katunay nag-English, no? Yes, Di basta-basta. Retired City Prosecution's Office employee. Di basta-basta. Madunggan man ninyo ron. Kaya lang, kaya na ako gandam nga video mga kasama. Sir Jose, thank you po. Mayong buntag. Mayong buntag po kang Maria Fe Estael. Ayan. Nga taga, asa ni? Tugbok po. Dong irin. Taga Takunan. Takunan. Mayong buntag ninyo diha. Oo. Kini. Kini wang pabor-pabor ni. Wala. Mao nitong gisilusan si Sir Bernard Pantaleon sa iyang asawa. Kay masunahon pa ang Ang radyo kontra ang paghapuhap sa asawa. Kinsa man si? Mark Anthony Cortel, Ay, ang Sir atong Mark. presidente. Di basta-basta yun ha? Di basta-basta Sir Mark. taga Manti City. Tuyok ni ron si Mark Anthony Cortel. Nag-view ka ni siya ron, no? Nag-Beyonce siya dahil? Mahaw ta, pres! Pres. Basta, pres, ha? Salamat kayo sa imong presensya, Pres. O niya, gikan sa mati, at sa Panakan, ako tayo tigpaminaw, si Godofreda Candia. Ay, Ayan. salamat niya. Double whammy rabi ni Day. Kay ato pag-anin ni kasamang Godofreda, gawas nga iyatang nahimamat, napa-schedule pag ginanto siya kan Dr. Lima-Lima. Ay, kana. Double whammy. Basta-basta dyan, ha? Siyempre, DXDC ni. DXDC ni. O niya, asa pag yun ni? Si, yung taga-indangan kay mo. taga-Indangan. Baga kay mga taga-DXDC niya. Si Martina Guzon. Martina Guzon. Martina Guzon? Di basta-basta. Og si Nura Baguhin. Di basta-basta ito ang Vice President. Vice President ni. Muranig bongbong Sara ni tandem. Tinood na siya, Day. Ikaon si Day. Ikaon sa taga Matina Gravahan. Di basta-basta. Si Ma'am Cristita Malyari. Yehey! Ay, buntag ninyo diha. Galing yung taga-Grabahan. Ang ikadosi, Day Baisel, taga-Subasta, Barangay Kalinan. Norma Gomez. Ay, Ma'am Norma. Mahal, Ma'am. Ay, kani, ginampi na ka, di basta-basta, gidong irin. Kay may biyahe pag inisiyag ka ng kadlawang dako dong irin. Aron makaabot lang yun siya alas 2 sa hapon din sa ato ang meeting last Friday. Yes, gikan sa Laing Region. Laing Region. Inter-regional. Inter-regions ni, ha? Taga-Agusan. Agusan!
Di basta-basta. taga-agusan. Si Cheryl Alicante Ambonot. Ayan. Yes. Salamat kaayo sa inyong Di basta-basta, pagbisita, no? mga kasama. Di mo Salamat basta-basta kayo. yun. Lingaw kay Tato. Ay, nanay nag-view rin si Bel Dong Irin. Si Taga Bel. Molila Malita. Maayong buntag. Sayang daw. Wala siya kauban. Sayang, Bill, oy. Sige lang, napamanay siya. Ayaw, Bill. Ayaw, kanan ang kabalaga kay si Mamay Sil nimo nagplano og lain na pod nga panagtigom nato. Magtapok-tapok tapos lan man. Tapok. Naday si Pres, Si Pres si Pres daw, Mark Anthony, si Ma'am Nora pa yun. Noted na ni Pres. Wala na. Wala na. Ano na siya, na sa matamagi, mata-mata na nila. May buntag ninyo diha. Good Salamat morning. kaayo. Napod si Pasita Pasyol Rivas dong Erin. Oy, kasamang Siya, Pasita. Good morning ninyo, Ma'am Michelle Sir Erin. Maayo gani nakapaminaw ko karon, no? Yes. Kay nagkanaas daw iyang radyo Oy. sa nag-view daw siya sa live streaming. Way sasaw. Tagalaak, Davao de Oro. Morning, Tagalaang. Index DC Di kasama mo na sa basta-basta. radyo. Kasama mo pa sa digital. digital.